Guys, welcome to my channel. Welcome to Matalo. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalo. Okay? July 6, 2021. Hangyo lang na ako ninyo matalim nun, pohon. O maapin ako sa bugno sa lugay nung dari sa lungsod sa Matalong. Inyong akong suportahan kay bisag pobre ko matalong nun, basin na ako'y matabang sa tong lungsod. Kay di man siguro nga pobre ta nga wa tay matabang. Ako yung paningkamutan nga makahatag ko og contribution sa tong lungsod. Kay isip usa ka matalong nun, aduna ko'y pangandoy sa tong lungsod. Siguro maapil ko pohon matalong nun, maghimo siguro tag grupo diri sa atong lungsod o mag-create tag area nga adto ihansak nga atong mga produkto nga gikan sa bukid nya adto ibutang sa area nga kanang area nga diha makuan ba, diha ipangbutang ang mga tanon sa mga farmers niya mao toy mo baligya aron siguro sa ingana nga paagi makakreita og tabo diri sa atong lungsod. Kay sa akong obserbasyon diri sa atong lungsod dapat na tay tabo nga mahimo. Kay man kanang isip ako hindi man sa nga pero sa ako lamang panglantaw ba. Sa ako nga side, nga na siguro itong buhaton niya kanang basta kung na bang ang matag barangay magtanong niya atong ikuan sila natay mga project nga sa matag barangay atong ibutang sa atong asosasyon diya sa lungsod. Mautoy mo mamaligya sa mga otanon din nga gikan sa mga bukid. Iya na nga paagi matalong nun sa ako nga panglantaw, mao siguro na makakreate og tabo. Kay ang kulang sa atong wa tay tabo matalong nun niya. Akong paningkamutan niya makakuan. Di sa ingon nga mo ko bang musaad pero siguro ukatagan ko yung chance matalong nun ako ng buhaton alang sa katawan saka ikaduha maghimo tag livelihood sa atong lungsod. Bitong sa matag barangay aduna tay paghimuon nga paghimuon nga livelihood kay aron dunay cycle sa matag barangay nga mo income sila ba mutabang pa pero atong ipaagi sa negosyo para ang atong pagtabang matalong nun makakreate siya economic cycle sa atong lungsod. Kay pamanay mas ang atong pagtabang mas mulahutay ba nga o hatagan ko ng chance matalong nun siguro daghan pa kog mabuhat or makuan sa atong lungsod kana sa lamang niya agaw kong paningkamutan nga ma-establish ang Eco Foundation diri sa lungsod sa Matalong kay para na mao na yung matabang sa lungsod kay maghimo tag livelihood pinaagi sa Eco Foundation niya kanang maghimo tag asosasyon diri sa lungsod nga ang tanang tanang mga farmers nga mo dapat sila nga ihagsak ang mga utanon para aduna tay mga negosyante mo anhay sa atong lungsod man mas